Rats! Naisda mga tats, pabaligis mananagat. Tanaw na to sa itsura ni. Karosoy. At ito baligyan mga tats para natin bugas ko. Mga liwit po din ng itom. Kuha ng pagkaaw. Na. Ato sa na-dispose mga tats kay murag insured ng bugas ato ni. Gila to soy. Tulay ito matas, matulay. Matulay bagong buwas mga nagat. Atong hakoton. Itong isda mga tats, kadlawon to nakuha. Bali gabi ito nakuha, wala ito nagay ka-ice. Guwapa kayo na, galaway-laway pa. Oh, atong kuhaon be. Mga tats, nanay bayer. Nanay na malit. Oh. Oh. Ini city, oy. 80 lang, 80 lang. Muna mga tats, nagpresyohan na paminaw kaya akong presyo 100, iyang hanyo si 20. Pero ako nang ihatag sig 80, may nala makaginansya na siya kay luoy pod, di ba? Mga tats, nahali na jud. Tag 80 na lang kilo. Ikuan ang kuwan no. Oh, mga payat man na. Sa bagay ning isda mga tats, wa man ni kapital kay iya man sa mananagat pabalgi sa kuano. So tagaan gyud man kus mananagat ani. Lisod pud mga tats nga atong presyon ang gugot, luoy pud sila kay isuroy pud biya na nila. May ni ako ka insured na kwarta na ilaha isuroy pa nila wa pa kay siguruhan kung mahurot bag dili. Pagka man mga tats nahali naman to no og naagian ako ning bulinaw. Siyempre kay maibog man ta aning bulinaw mga tats kay tagsa ra pud ta kakita ani kay medyo nagpakita pud siya so ato pud ni siyang tilawan. Pagkauman mga tats, nahali naman to no, og di na ko mapakita sa inyo kung pila ang halin na to, kay napamugoy tulay nga among gibaligya nga wa pa mahalin. So ako pa tong hulaton og kano sa mahalin para mausa ang kwarta para mabahin na namo kung tagpila mi. Pero dili na to problema mga tats, ang problema mo na to wa tay isda. Kato kay kwarta na to siya, o dili na to problema kay makapalit at bugas ato. So nahuman naman ko himasa sa akong butas ano kay ako nang gilimpyuhan kay sa balay di man to malimpyuhan. Akong ipakita sa inyo kung unsa akong sudanon dira mga tats. Kanang nasa balde mga tats, mao na ang gibilin kaniya tong taas bitaw ang isda ganiya, tong liwit og tulay. Mao na akong sudanon, mo nang dalong ko na sa balay og pagkahuman mga tats atong takloban kay mulakaw na ta kay dito na nato kuha ng kwarta sa unahan. So wala pa yung mga alas 6 mga tats, mauli na tano kay nga naman ang pangindaboy mga tats, kung gamay ang dunggo sayo may makauli, kung dagan ang dunggo dugay may makauli. Mo na mga tats, magkugi lang ka diri, mabusog jud ka. Basta kugihan ka magtabang-tabang, makalibre kag sudan. Nya mo na to. Thanks.